Hello mga igsoon, aduna lang ko i-share kining sa life ni Noah ba kay makabless manggod kay niyang life ni Noah. Makita ni siya sa Genesis chapter 6 verse 9 hantod sa 10. Nga kini si Noah adunay tulo ka anak, isa ka buutan nga tao nga sa iyang palibot ang mga tao sa ilang lugar is puro dautan. Pero si Noah nag-isa ra gyud ni siya nga isa ka matarong nga tao kanang siya ra gyud ang nakita sa Ginoo nga matarong ni anang dapita maong sinuwa gigamit sa Ginoo. So daghan kay kag lesson nga makuha ni ini. Una is si Noah obedience to God. Nganuman kay unsa ang gisugo sa Ginoo sa iya ha, nagpadayon na gyud siya sa pagsunod sa Ginoo bisan ang mga tao sa ang palibot ginabuli siya, ginabinuangan siya, pero wala siya na discourage, wala siya ano bitaw sa ila, wala niya gitagad kundili padayon siya sa pagsunod sa gisugo sa Ginoo sa iya. So tungod kay obedience man siya sa Ginoo, gipanalanginan siya sa Ginoo ang pabor ana akang Noah. So mauna nga si Noah ra gyud ang naluwas kauban ang iyang pamilya ni adtong lugara nga kay gi padad-an man og baha sa Ginoo tungod sa kadautan lagi sa mga tawo. Pero si Noah bisan siya na lang ang nabilin nga isa ka matarong nga tao ni atong dapita, pero nagpabilin gihapon siya nga matarong. So mo nang lesson sa to nga kinahanglan jud nga mag-obey lang jud ta, obedience to God. Padayon jud ang atong pagkamatarong taliwala sa mga dautan nga tao nga naa sa atong palibot, ug ibutang nato ang atong paglaom sa Ginoo maski sa tan-aw nato wala nay paglaom. Sinuwa katong nagbaha na, so aduna gihapon siya paglaom, gilaoman niya ang saad sa Ginoo nga maabot ang higayon nga mamalara jud ang yuta. So nindot kaayo ang life ni Noah no, as sa ato nga as Christians nga si Noah is kanang ato bitawng himuong example sa ato ang life nga pinaagi sa iyang pagka-obedience, anaa kaniya ang pabor kanunay sa Ginoo. So kung i-apply nato na sa atong kinabuhi, so ang pabor, ang panalangin ihatag pud sa Ginoo sa ato. Mag-obey lang gyud ta, magsalig sa Ginoo, sa plano gyud sa Ginoo. Kato lang ako mai-share mga igsoon, hinaot unta nga aduna may makatunan, ug God bless sa ato ang tanan.